ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Tugdan na nato ang atong topic, 15 minutos na pagbabarog ni Pastor Chris Alberto Wanggang, pastor sa Christian Bible Believer. Ang iyang pamatud-an nga topiko, resolve that salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to the Scripture alone. 15 minutos, magsugod sa dihang magsugod ka pagsulti, Pastor. Okay, so maayong gabi, no? Proceed na, Pastor. Ato ang kuwang paambit karon kagabion, so more likely di man gid kanang murang ni kuan si Brocaloy nga may mediator, mas maayo pod nga na mediator o moderator, sorry. So ang huwang pamatudan is kaluwasan pinagis pagtuo, grasya lamang o pinagi ni Kristo lamang, pinasikad sa balaang kasulatan, scriptures, o sa alang sa kahimayaan sa Dios, no? So dinhi ko magsugod sa daghanang nasayod ani nga mga bersikulo nganong sa pagtuo man ang kaluwasan. Okay. Panahon na to sa Episo 2, namoy kopya sa kasulatan, Biblia, 8:9 o 10, no? Episo 2, 8:9 o 10. Ngayon din nga sa mayong balita ni no, ibasa, ang basahon, ang gigamit. Ngayon dire kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Sikulo 9. Busa walay makapasigarbo niini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Sa 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo kanato. Dinhi lang ko mo ang purpose sa ang 15 minutes, no? Yun na po ubang mga bersikulo nga ang gamiton. Mingon diha 8 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo. Ang kaluwasan nga kita din, kaluwasan sa silot sa sala, kamatayon, no nga mao'y madawat sa mga magtotoo ni Kristo. So, pinagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kining kaluwasan sa pinagis pagtuo mo ni ang grasya sa Dios nga gihatag sa mga nagtuo kaniya. Kung magisgot kita og grasya, atong makita nga ang grasya diha sa Roma City, kung tanawon bersikulo sorry, no, dili mo ang nakuha. So, ang grasya dili na gikan sa ato ang mga paningkamot, dili base sa pagtuman sa balaod kung magisgot kita o grasya. So nganong magisgot kita pagtuman sa balaod? Kay kumingon kita og pagbuhat sa maayo, unsa may mga maayo nga atong buhaton. So siguro na yung mga maayo nga naunaw ng tao pero atubangan sa Dios dili ni maayo, no? Muna nga kung magisgot tag maayo, ningon din sa Roma 7:12 nga
Ang balaod, balaan, o ang kasuguan, balaan, matarong o maayo. So, mahisgot kita nga butang maayo, nga atong buhaton, mo ka na ang balaod sa Dios, no? Kung mga kasuguan sa Dios, mo na ang butang nga maayo. So, mo na nga, kung imong tanawon, paingon, pinagis pagtuo, naluwas ka mo, tungod sa grasya sa Dios, kay ang pagpamuhat sa balaod, aron maluwas ta, dili man na pinasikal sa grasya, no? So, muna gisaysay ni Apostol Paul nga kon atong tanaw, no? Diha gyapon sa Roma, no? Sa Roma 11:16. Nako sa NIV nga version, magtanaw. And if by grace, then it is no longer by works. If it were, grace would no longer be grace. So kung ang kaluwasan nato atong pinagis sa buhat, kay daghan man nagtudlo nga pinagis pagtuo og maayong buhat, dili na matawag nga grasya tungod kay matod ni Apostol Paul nga kung ang kaluwasan pinagis sa grasya, I believe nga nabasa na ni sa Catechism pod sa RCC, Roman Catholic Church, nga salvation is by grace, no? So matod pa ni Apostol Paul nga kung pinagit kini sa grasya, then it is no longer by works. Dili na kini pinagit sa buhat. Kaya kung ipagit kini sa buhat, ang grasya, dili na grasya, no? Buhat na na, no? So kung tanaw na to ang gisaysay ni Apostol Paul sa Roma 4, dinhi sa versikulo 4, dinhi, ang tao nga nagtrabaho suhulan, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya man gihaguan. Una sa Roma 4:4, no? Ayan, bro. Okay. So muna, no? Ang tao nga nagtrabaho suhulan, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya man gihaguan. Udungan na sa versikulo 5 na ingon nga, apan ang tao nga wala magsalig sa iya kan binuhatan, kung dili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, isipon nga matarong tungod sa iya pagtuo. Ug mo kana ang atong masabtan kung magisgot kita o grasya, no? So kung ipaagi na to sa buhat, dili na kana grasya, kaya na naman siya isip naman nga suhol, no? Kangayan naman ang tao nga mudawat niya na tungod kay suhol naman na, no? Tungod sa iyang paghago, paningkamo. O mo na atong gibasihan tungod kay magisgot man kitag kaluwasan pinagis pagtuo. Ang kaluwasan sa pinagis pagtuo tungod kay matong mabasa din sa versikulo 5 nga isipon sa Dios nga matarong ang tao tungod sa iyang pagtuo. So diha sa pagtuo sa tao, giisip kanang pulong nga giisip, sad-ana siyang tawhana, kay wala may tao nga matarong matod sa
Roma 3. Sad-an man gyud ang tanang tao, wala gyud matarong atubangan sa Dios. So kitang mga sad-an, isipon ta kanang word nga isip, ilhon ta, isipon, papason sa Dios ato ang dilihinduman sa Dios sa atong mga sala. Isipon tang matarong tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Umo ka na ang gisgutan dinhi sa versikulo 3 na nagingon, kaya ang kasulatan nagingon, nituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. So diha sa pagtuo ni Kristo, ang tao giisip nga matarong. Sama sa gibuhat sa Dios kang Abraham nga nagtuo siya sa Dios ug giisip siyang matarong. Mao na ang ato ang makita nga nganong dunay kaluwasan pinagis pagtuo kay ang tao wala man gyud nakatuman sa mga kasuguan sa Dios. Gani nahimo pag yung mga dautan ang tanang tao. 3 minutes remaining time. Okay, salamat. So mao na ang ato ang nakita din na nakoy verse nga basahon sa Roma lang gihapon dinhi sa Roma 3:21 basa 22 no o 24 22 23 24 mo niya tong tanaw naningon dire apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa tao dili pinaagi sa balaod dili pagtuman sa mga kasubuan gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Sa bersikulo 22 nagingon, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Kang Kristo kay managsama manang tanang tao nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Verse 24. Apan pinaagi sa grasya nga bigasa sa Dios kadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo nga nagluwas kanila. So na din nakita nato ang pagkamatarong nga nadawat, nag-iisip ta matarong pinagi sa pagtuo. O sa Roma 8:1 na nagingon din tungod ini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. So mga nahiusa kang Kristo nga dunay pagtuo ni Kristo, nahimo silang matarong dili tungod sa ilang pagpaningkamot sa pagbuhat sa maayo, kundi dili matarong sila sa Dios pinagi sa ilang pagtuo kang Kristo. Ug tungod kay gimatarong sila sa mata sa Dios nga mao'y maghukom sa ka tawo makasala, wala na siya sala, dili na hukman sa silot. Okay. Wala na silot alam Pastor. So humana ang 15 minutos so atong pasalamatan no si Pastor Chris Albert Tuwanggang sa iyang 15 minutes sa pagpadayag sa proposition resolve that salvation by grace alone through faith alone in Christ alone according to the scripture alone. So sunod na ang 15 minutes nga cross examination o hinumduman nato during cross-examination period, ang maximum is 1 minute question, 1 minute answer. So, sa nangutana, ang hen, moingon, tapos na ang akong pangutana, so palihog tubaga. So, sa mutubag, moingon po siya nga, mauto akong tubag, sunod pangutana. O ginumduman nato during sa cross-examination period, pag-categorical, tubagon sa nga categorical yes or no with 1 minute qualification. Dayon walay komentare. Kung dunay mga objections sang-at din sa moderator. Og ang mapangutana ibase lang gyud sa subject matter kung sa proposition.
So karon atong sugdan ang 15 minutos nga cross examination. Andam na ba ang negative sa Andam imong na, bro. 15 minutes? Sa Andam na, bro. pagsugod nimo og bungat sa imong unang pangutana, musugod dayon ang 15 minutes nga cross examination period. So, salamat Brad Paul, salamat sa ato igsuon nga si Brad Chris Albert. Ang akong pangutana, aduna ka may unom ka bersikulo nga imong gigamit. Asa man aning bersikuloha nga ang nga mabasa nga ang pagtuo lamang may makaluwas sa tao. Mao ni akong pangutana. Nawa bro. Nawa, naputol kay ni hang up. Bako kabate. Karon, Ni hang up ka. I-repeat ang pangutana. Balita ko no, balita. sige, balik Balik akong oras, bro. Balik akong oras. So kana madunggan ako. Okay, sige. Sa unom nimo ka bersikulo nga imong gigamit sa pagpamatuod nga ang pagtuo lamang may makaluwas, aduna bay usa niini nga bersikulo nga ang pagtuo lamang may makaluwas? Asa nga bersikulo ani sa unom nimo nga bersikulo nga imong gigamit? Mao ni akong pangutana to baga. So kung tanaw nimo ang ihatag nako nga mga bersikulo, Moderator, doon na kini objection. Akong kategorikal og asa maasa ani nga bersikulo nga mabasa nga ang pagtuo lamang may makaluwas. Kinahanglan to bago niya nga naay mabasa o wala, o niya i-determine niya ung asa nga bersikulo nga nagpahayag nga pagtuo lamang may makaluwas. Palihog lang ko, moderator. Okay. So ang pangutana sa negative, Mr. Affirmative, nga naa ba daw mabasa sa imong unom to ka bersikulo, no? Yes, nga naay giingon didto nga pagtuo lamang ug asa na nga bersikulo kung naa man. So mao na ang iyang pangutana. So affirmative, imong katungod ang pagtubag sa categorical, yes or no, then i-qualify nimo. That's it. Okay, kung mangita ka og word nga lamang sa akong gibasa. Objection, moderator. Kategorikal lang ang objection, moderator. Kategorikal lang akong question. Aduna ba mabasa nga pagtuo lamang? Kategorikal man, aduna ba o wala? Moto. Kaya, Objection granted. Moderator, Okay, so, objection granted. Pastor, asa. So ang pangutana, Pastor, ako balikon no nga according sa atong nasabutan, pag ang pangutana categorical, tubagon sa yes or no. So again, ang pangutana sa negative, asa sa imong 5 ka bersikulo nga mabasa ba nimo ang pagtuo lamang, kung asa to dapit nga bersikulo, yes or no, then i-qualify. So, meaning, sa di pa ka mo qualify, unaha sa tubag kung naabay mabasa, wala. Yes or no? Ang pulong, wala, no? Wala kayo mabasa. Okay. So, 1 minute qualification. Proceed. Okay, so ang pulong nga lamang, dili nimo mabasa. Pero, kung tanaw nimo ang, di mo ko 1 minute, no? Ang duha ka argumento karon pagtuo o mayong buhat, di ba? So munay duha ka argumento kay mo man ang imuhang kay bong sa imong gibarugan kay sa nasayran pagtuo og mayong buhat man. So muna nga naay ideya or naay ni come up nga lamang tungod kay wala man nimo dawat sa pagtulunan o nga pagtuo og mayong buhat, no? So muna nga ang akong bersikulo nga gigamit nagpasikat nga dihas pagtuo nahimong matarong ang tao. Okay. O dihas sa pagmatarong. Time na. So next pangutana. So, ikaduhang pangutana. Sa Deuteronomio 4 versikulo 2, ingon ba dinhi ayaw dungagi o kuhay ang gisugo ko kaninyo, tumana gayod ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. So dili day kuhaan, dili po dungagan. Ingon po sa Pinadayag 22:18 nga kinahanglan dili po dungagan, dili kuhaan ang kasulatan. So akong pangutana, tungod ba sa inyong pagtulunan nga pagtuo lamang, imo bang angkunon karon? Imo bang angkunon karon nga nagdugang mo sa pagtulunan diha sa Biblia nga inyong ginungagan ang Biblia nga word lamang? Imo bang angkunon ni nga gadugang mo sa Biblia ni ining word nga lamang? Mao ni akong pangutana ato baga. Okay. Wala ni magdugang. Ano?
bisan ang pulong Trinity nga Objection, nituo moderator. ta. Objection, moderator. Wala ko mawata maghisgot og Trinity. Ang ako is Okay. i-prove ang kining wala mo dugang og lamang sumora wata maghisgot og Trinity. Excuse me lang bro ha. So, Pasaylo ako sa kuan. okay. So, Okay, so wala- tubag na siya bro, wala wala. naman. So meaning nitubag sa imong categorical nga wala daw sila magdugang. So i-qualify ito ang imong gingon nga wala base sa sige. imong tubag. So wala ka magdugang ano. Doon ay mga pulong nga ituhan nato commonly na-mention ko ganihan po sa na pareho na to wala dili na to makita ang mga pulong sa kasulatan. So nga kun moingon bata nga nagdugang ta tungod kay naay lamang na atong diskutan. Kanang lamang ato na gipamatud-an ganihan bisan wala siya gisuwat nga naay pulong lamang. Nakita nato nga gipamatud-an nato nga naay kaluwasan pinagis pagtuo. So ngano kami na nabarog mi nga pagtuo lamang tungod kay wala man mi magisgot wala mi magbarog nga naay mayong buhat ipuno sa atong pagtuo. Sumuna nga naay idea nga naay lamang. Okay, time na sa 1 minute. The next question, Brad Galoy. So next question. Sa Pilipos 1:29, niingon ba dinhi? Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kay si Kristo kang Kristo kay kundili sa pag-antos usab tungod ug alang kaniya. So imo bang dawaton nga niingon si San Pablo sa Pilipos 1:29 nga dili lamang sa pagtuo? Imo ba ning dawaton o dili? Tuguti ko nga mo check ako sa bersikulo kay wa ko ka kuan sa Stop sang oras bro. Okay. So check ang verse Filipos 1:29. Then ang pautana ni Brad Galoy categorical dawaton ba nimo or dili? Kining bersikulo wala man tay gisalikway nga mga bahis kasulatan. So kung na ka gidawat ba dako kayong tubag nato na dawaton ang tanan, ba? Pulong sa Ginoo. So sa tuy usa nga pautana nga ningon nga Mana to pautana na categorical dawaton ba nimo? So gitubag na makagambi dawat. So sa man mo qualify pa ka. O proceed na ka pautana. Tanaw na ang verse. Wala man ko mayon nga gisalikway. Kaya wala man tay gisalikway sa kasulatan, no? So aningon diri man nga gihatagan kamo pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi dili sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. Hinod na no nga tig-ambita sa pag-antos ni Kristo, no? Gani usa na ka timailhan nga nahimutan magtutuo gyud ni Kristo kon nakaapil ta sa iyang mga pag-antos. Ang pautana lang din sa bersikulo nga gigamit, dili man po nato makita nga tungod sa atong pag-ambit sa atong answer. So, proceed sa next question. So ang imong gipabarugan karon, imo bang dawaton nga napakyas ka kay imong gidawat nga dili lamang pagtuo? Imo bang dawaton na nga napakyas ka sa imong gibarugan nga pagtuo lamang? Nga imo mang giangkon karon nga ang Pilipos 1, imo mang dili man imo isalikway. Imo bang dawaton karon nga napakyas ka sa imong baruganan kay nidawat ka man nga dili lamang pagtuo? Untay imong gibarugan pagtuo lamang pero nidawat ka nga dili lamang pagtuo. Karon imo ba ning dawaton nga napakyas ka sa imong gibarugan nga pagtuo lamang? Mao ni akong pangutanan nato baga. Okay. Dili ko mo dawat nga napakyas ko nga naman. Kay kun imong tanawon ng bersikulo sabto nimo ningon diha nga dili kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi dili sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. Kung kining bersikulo lamang atong basihan, aron moingon nata nga napakyas ko, daghan pa mangyong bersikulo nga pwede nato gamiton nga magisgot og mga pag-antos nga makig-ambita. Punta na lang kay kani bang pag-antos nga atong giingon dinhi, categorically matawag ba po ni nato nga maayong buhat. Kay ganiha ako man gi-specify nga ang maayong buhat mao man ang pagtuman sa mga kasuguan. So ang pag-antos atong specify unsa man ning mga pag-antos nga atong pag-ambitan. So kung nakay bersikulo nga imong magamit aron pag-specify unsa man ning mga pag-antos nga atong gisgutan, ato nang tan-awon. No? So specify unsa man ning mga pag-antos nga agian sa usa ka magtuto kay nahisgo gamit man kani nga bersikulo. Moderator, objection moderator.
ayaw ko pangutan as manahon kay ngano ako may nangutana karon ang imong baruganan karon mo ang pagtubag nganong imo naman kung pangutan-on nga unsa ni pagantos ang ako lang mga igsuon nga ang atong gihisgutan aduna tay specific nga gihisgutan nga by faith alone unya nidawat ka ganina nga dili nimo dili nimo dawaton nimo ang Pilipos 1:29 nga ang nabasa dinhi hindi na lang akong pangutana Brad Paul unsa may mabasa ani dili lamang pagtuo o pagtuo lamang kana na lang kay mudagan man siya sa pagantos. Proceed. Ngayon kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kun dili sa pagantos. So ang say dire dili lamang sa pagtuo ang privilege nga gihatag nato mo man na diha. So kun dili pagantos mo na nga kung ningon ka ganiha nga dili ko mangutana pwede sa imong time i-explain nimo unsay relationship sa mayong buhat ug pagantos nga kung gibasa ganin sa Roma 6. So mo na pwede na din ito bagon niya. Pero ako na gi-raise up imo mag-ibroot up ni word nga pagantos nga makaluwas kay mo magigamit nimo nga dili pwede ang pagtuo lamang tungod kay ni ay pagantos nga privilege usab sa I am na sa 1 minute. Proceed Brad Kaloy sa imong next question. So, ningon man dinhi nga sa Santiago 1:3 kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. Unya ningon sa Mateo 24:13 apan ang mulahutay hangtod sa katapusan may maluwas. Ang pangutana nako unsa may mabasa dinhi sa Mateo 24:13 ang pagtuo lamang hangtod sa katapusan maluwas o ang paglahutay hangtod sa katapusan may maluwas. Unsa may mabasa dinhi? Ang paglahutay o ang pagtuo lamang may hangtod sa katapusan may maluwas. Mo ni tubaga categorical. Tubaga. So proceed. Mateo Affirmative sa imong tubag. Mateo 24:13. Sorry, verse 2. Okay. So ang imong time nagdagan ha. Okay. Apan maluwas ang upadayon hangtod sa katapusan. Ako tubag, sa to dili ko kuan categorical ba to nawa ko kay nangita ko sa bersikulo. Okay, repeat ko ng pangutana. Ang pangutana, unsa may mabasa ani? Ang mulahutay maluwas o ang pagtuo lamang may maluwas? So ang pangutana is multiple choice. Ang pangutana multiple choice either sa duha. So gipapili ka na Brad Kaloy asay unsay mabasa diha ang mulahutay may maluwas o ang mutuo lang may maluwas. So multiple choice asa sa duha. Okay. Ang mulahutay, ang klaro das Biblia, klaro man na apan ang maluwas ang padayon hangtod sa katapusan. Dili ka pura nato i-reject, no? Kay naman diha mabasa. Pero ang pangutana karon, kinsa man ang mulahutay, no? Mo man na. Kinsa man ang mulahutay? Ang mulahutay katong mga dunay pagtuo ni Kristo. Katong mulahutay katong gihatagan og pagtuo sa Dios, no? Mo toy mulahutay. Di man mulahutay itong mga way pagtuo, no? So gani kami no nga nagtuo nga dunay grasya sa Dios nga ang usa ka magtotoo makalahutay tungod kay ang pagtuo hinatag man sa Dios dili man gikas tao. So kung ang Dios maghatag og pagtuo dili siya maghatag og pagtuo nga ang tao dili makalahutay. Ang magtotoo ni Kristo dili na mahimong unbeliever, no? Okay, time. So muna yung Time proceed sa next question. Sunod nga pangutana. Sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 12 a 19. Ang demonyo o ang yawa adunay pagtuo apan nagkurog. Tungod niining imong baruganan nga pagtuo maluwas. Kining yawa nga adunay pagtuo, maluwas ba ang yawa o dili? Mao ni akong pangutana. Dili maluwas ang yawa. Ngano? Ang yawa nasa pagtuo sa Dios ug nagkurog siya kaila sa Dios.
ang yawa, ang iyang pagtuo dili hinatag sa Dios. Ang yatagan sa pagtuo ang tao lamang. Dili maluwas si Satanas pinagis pagtuo. Tungod kay wala may grasya alang sa mga anghel nga misupat sa Dios. No, wala grasya, wala kapayloan nila. Wala pagkamatarong pinagis pagtuo ni Satanas bisan pag na siya pagtuo. So dili siya maluwas tungod kay na siya pagtuo. Lahi man, di man si Satanas anghel man, di man sa tao. Kita tao man ta. No? Ang pagtuo hinatag sa Dios, alang ka na to, si Satanas, huwag po'y mabasa nga, ihatagan siya pagtuo. So, ang iyang pagtuo, time na sa tubag. Next question. So, next question. Kining sa Marcos 16:16, ang mutuo o magpabunyag, maluwas. Ang pangutana, dili raman lagi pagtuo, aduna mapibunyag. O yun baka ani nga, dili lang pagtuo kay adunay bunyag ang maluwas mo uyon gani o dili muyon gyapon kuana ngano man nagyapon sa sulatan man no ngano muyon kuana ang tanan nga tinuod nga nagtuo nagpabunyag man kinsa may nagtuo ni Kristo nga wa magpabunyag so kung tanaw nimo ang mutuo og magpabunyag makuyo kita dunay pagtuo magpabunyag gyud kay sa buhat dos dunay 3,000 nga nituo og nagpabunyag gid sila. No? Kaya naman ang pagpabunyag mao na ang usa ka timailhan nga ikaw nakikiusa ni Kristo. Matod sa Roma 6, 2, 3, 4. Mao na nga kun maiguta mutuo ba ta nga maluwas ang pagpabunyag? Maluwas tungod kay ang magtotoo nga tinuod magpabunyag gyud. So katong mga tawo magpabunyag dili gid sila magtotoo ni Kristo. Okay, next question. So imo bang dawaton karon nga dili pagtuo lamang kay adunay bunyag? Imo bang dawaton karon nga dili pagtuo lamang kay adunay bunyag? Imong dawaton o dili? Dili gihapon. Ngano? Nang di dawaton. Ang bunyag magpamatuod na magpaila na sa mga tao nga adunay pagtuo. No? Katong mga walay pagtuo, di man to magpabunyag. So napamatud-an karon nga kining 3,000 nga ang giningsyon sa buhat dos nga duna sila pagtuo ni Kristo kung nagdawat sila ni Kristo tungod kay nagpabunyag sila so napamatud-an nga na sila pagtuo no pero pag diha sa bayon nga ang mutuo o magpabunyag maluwas tungod kay kuyog magina nga kung na kay pagtuo magpabunyag gid ka no so kung wala kay pagtuo di man pud ka magpabunyag pero kung tanaw nimo ang supay apan ang dili mutuo silutan wa man pud mingon diha nga apan ang dili mutuo magpabunyag silutan tungod kay kung dili ka mutuo dili man gid ka magpabunyag. Okay. Time. Next question. Sa 2 Pedro kapitulo Abro, duha na lang ka pangutana kay na lang tay 3 minutos. So duha ka pangutana then mo end ang atong cross examination. Proceed. Sige. So sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 kama 5 ngadto sa 10 sa may giingon din gikan ni Simon Pedro nga sa sulugoon o paapostol ni Jesucristo alang kanila nga makadawat sa pagtuo nga sama kabililon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug mangluluwas nga si Jesucristo. Tungod niini paningkamuti ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. So karon imo bang dawaton nga kini di atong pagtuo dungagan sa maayong pamatasan? Imo bang dawaton nga dili pagtuo lamang kundi dungagan pagyud ang atong pagtuo? Imo ni dawaton? Okay, so unang-una, tungod kay napatik sa kasulatan, atong gidawat kung unsay ni sulat sa kasulatan. No? Karon, basin tanaw na tong bersikulo nga imong gibasa. Ningon diha, tungod dinhi paningkamuti nga igadugang sa inyong pagtuo ang mayong pamatasan, sa mayong pamatasan ang kahibalo. Now, kung imo humanon na siya basa, naaba kay makita diha nga dugangan ang pagtuo aron maluwas ka. Di man po nimo mabasa diha bisan pag maabot ka sa 9, no? So kay imong tan-awon sa verse 8 makita nimo ang rason. Ningon diha, kini mao ang mga hiyas sa inyong kinahanglan.
kung nagdadaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, may tungod kang Ginoong Jesucristo. So ang rason ngano ipuno nimo ang mayong buhat pagka Diosno, pagka may tuso tungod kay ngano man, ingon diha, kung naa na kini kaninyo, mahimo kamong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, may tungod na Ginoong Jesucristo. Okay. Time. So one last question. Okay, salamat. Ningon din sa ni si San Pablo, ningon sa ikaduhang sulat sa taga-Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Sumala sa iyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Karon, ang pangutana, unsa may hukman ni Kristo? Ang pagtuo lamang o ang nabuhat sa maayo o sa dautan? Tubag. So kung tanawon gyapon ni bersikulo, ingon diha, hukman aron iya hukman ng tagsa-tagsa kay kinahanglan matubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo man o dautan dinhi sa kalibutan. So base sa ato ang gibasa ganiha, basta gikan gani sa mayong buhat ug binuhatan, gibasa nato sa Roma 4:5, Roma 4:4, nga ang madawat diha ron suhol na siya. Ang kaluwasan gasa man. Ang kaluwasan grasya man. So kanang grasa o grasya dili na gikan sa atong mga buhat. Mo na nga kung imong tan-awon ang gingon diha, hukman aron madawat sumala, no? Makadawat angay kaniya sumala sa iyang nabuhat. Ganti man ni ang ihatag Kristo ani. Ang kaluwasan dili man ganti, gasa man. No? So ang kaluwasan dili ganti, dili gikan sa atong hinaguan, no? Munay masabtan nato sa word nga gasa. Okay. Kaluwasan gasa Ang 15 minutes cross examination. So salamat no sa nindot nga pagbiniluay sa inyo mapangutanang tubag. So palakpakan nato si Pastor o si Brad Kenneth Joseph Abuyabor. So praise the Lord. So nahuman ng atong 15 minutos na cross examination. Karon mo proceed kita sa atong negative speech, destructive speech, 15 minutes. Gubon ni Brother Kenneth Joseph Abuyabor ang proposition nga gipadayag ni Pastor Albert nga salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to the Scripture alone. So ang 15 minutes, Brad Kaloy, mag-start sa imong pagsugod sa imong paghatag og speech. So, mayong gabi mga igsoon, Brad Paul, salamat sa imong nindot nga pagpa-moderate, pagtiwala namo arumahan ay kining dialogos sa pagtuo, no, between sa ato igsoon nga si Brad Chris Albert Tuangan, no. So mga igsoon, kung atong bantayan kining atong mga pagtulunan, may pagtulunan sa atong mga igsuon nga mga Christians, no, nag-angkon sila nga mga Christians, kanus aman nagsugod ang pakigbangi sa mahitungod ni ining faith alone, no, Bible alone, scripture alone o Christ alone. Kanus aman ni nagsugod niya atong 16th century sa mga Protestant Reformation nga gipasiugda ni Martin Luther, no? Mao nang aduna nay pagka-separate sa pagtuo mga igsoon. Mao ni nga niini karong mura magbanha. No, magbanha nya. Kini mga igsoon, kining atong paghatag og pagguba sa hatag og guba sa igsuon nato sa ilang baruganan nga faith alone. Bro, paliw kuno ko bro kay mura magnaiban ha bro. Naiga banha diya. Ani ang nahitabo mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ako lang tingaling tangtangon ni kay mura banha. Wala may banha. Wala banha. Sige. So, mao ni may igsuon nga ang atong igsuon nga si Pastor Chris Albert
sa akong pagpangutana, wala naman tingali ko angay gupon nga akong nga isip negative stand nga ang tanan nga mga pangutana nga akong gipadaya puro man siya uyon o kung pangutanon na to siya sa unong ka bersikulo nga akong nga imong gigamit aduna bay usad diha nga nagtun-an nga pagtuo lamang ang tao maluwas, no? Iniingon siya wala. So kung sa pag akong gupon ani nga iya naman giangkon nga walay mabasa ang faith alone. Tungod kana mga igsuon sa pagtulunan ni Martin Luther nga iyang tungod sa iyang pagtulunan nga faith alone, no? Nga mao ni ang nakuha sa atong mga kaigsuonan karon nga mga nangangkon nga mga Christians denomination tungod kay kung atong palantawon akong gipuputana siya sa Deuteronomio 4 versikulo 2 pinadayag 22 versikulo 18 matos 19 nga kinahanglan ang kasulatan dili dungagan o dili kuan pero kung sa may gibuhat sa atong mga kaigsuonan karon Bible alone ra ba ni sila, no? Kunya kinahanglan kung unsay mabasa sa Biblia kinahanglan tuuan mo pa ilang baruganan. Pero unsa may nahitabo mga kaigsuonan ko ni Kristo sa ato igsuon karon nga ako kaatbang mabutan matinud-anon nga gidungagan man nila ang Biblia nga pagtuo lamang. Nya kung atong pangutanon sa tanang mga bersikulo nga iyang gigamit wala gyud mabasa nga pagtuo lamang ang makaluwas sa katawhan sa Dios. Nga kinahanglan tuo lamang. Ya, kung atong subayo ang balaang kasulatan mga igsuon, ilang ang gidungagan. Gibutangan man nila lamang. Faith alone, gidungagan nila alone. Nang karon, kini ba nga pagtulunan nahisupak ba sila sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2, pinadaya 22 18-19 nga gidungagan nila ang kasulatan. Mo na kinahanglan ato kung tan-awon igsuon. Tanaw mo na ito na pastor, nga kinahanglan open-minded lang ta sa ato karon na pagtuo sa Ginoo. No? Kinsa man ang pagtulunan? Pagtulunan sa mga Protestant Reformation. Gikan ni Martin Luther nga pagtulunan, dili kana pagtulunan gikan sa Dios. Kung gi-cross examination kanako, wala kay nabasa, wala kay naangkon na pagtuo lamang mo'y makaluwas. Kung kinsa ni pagtulunan, kang Martin Luther dili pagtulunan nga iya sa Dios. Mo nagklaro kay mga igsoon sa Marcos 7 bersikulo 8 hanggang 9, kay ang mga sugo sa Dios gisalikwas kadaghanan kay ang gituman nga mga pagtulunan iya sa tao. Oh. Nya, sige tagsimba, sige tagkaway-kaway magsimba. Marcos 7 bersikulo 7, tawag ang inyong pagsimba kanako kay ang inyong pagtulunan nga iya sa tao. Ang sa may pagtulunan ngayon sa tao ni Martin Luther, gidungagang alone ang Biblia. Gipadayag na ko diri nga sa Pilipos 1:29, gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang, pero ang inyo pagtuo lamang. Pero niingon din ang niingon sa San Pablo, ngadto sa taga Pilipos, gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos sa tungod alang kaniya. Mo din ang dili lang diay pagtuo lamang kundili aduna tay pag-antos. Mo nagpaktiyas ko na igsuon ang pagpabarog sa atong igsuon si Pastor Chris Albert nga pagtuo lamang pero adunay mabasa dili lamang pagtuo kang Kristo kundili ubanan di ay natos pag-antos tungod kaniya. Nya mayo kang nasabta niya kining word nga lamang, no? Yan ipangutana na to siya ganina sa Mateo 24:13 nga ang maluwas di ay mula huntay, pero magipangutana siya Hinuon na brad ang mabasa niya ang mula huntay may maluwas, no? Pero wa man lagi mabasa niya na pagtuo lamang may maluwas hangtod sa katapusan may maluwas. Imo tang gibarugan nga pagtuo lamang. Pero wala man lagi kapapabarog sa tanang nga bersikulo, imong bersikulo. Wa ka makahatag og pagtuo lamang. Na?
Unya, gipangutana siya nako sa Santiago 2:19. Ang yawa adunay pagtuo. O kung adunay pagtuo ang yawa, naabay tendency nga ang yawa maluwas kay aduna siya pagtuo. Mayon ka nga dili. Ang rason na sa mo, anghel man sila. Dili man sila tao. Unya may igsuon hinumdungi sa walaang kasulatan igsuon Pastor Crisalbert nga inig kamatay sa tao, inig malangit siya, mahisama man siya sa anghel. Ha? Imo ba na pamalandungan igsuon? No, mahisama man sa anghel. Ha? Unya kung ang yawa adunay pagtuo, so ato masabot nga maluwas ang yawa. Kaya doon naman siya pagtuo kung ang imong pagtulunan may atong, kung ang pagtulunan ni Martin Luther may atong sundon. Di ba? Mo lagi natutuhod sa pagtulunan sa tao. Mo na ato i-reflect na mga igsoon. No? Nya, gibasahan ti kanako sa Filipo sa Marcos 16:16. Walay mabasa diha nga ang motuo lamang may maluwas. Ganun na kayo yan. Ha? Mo na mga igsoon ato ng tanawon mga igsoon ko nga nagtuo ni ining faith alone. Kung faith alone wala nilain, pagtuo ra gyud. Pero nganong aduna may magpabunyag. Ha? Mo mga igsoon nga dako kayo kapakyasan sa pagtuo sa pagtulunan nga iya sa tao. Kasi nabong ni si Martin Luther ni atong 16th century. Ya, kung ato naon siya'y nagdugang sa Biblia. O niya, karon nila mo pag yun, nga adunay ni sundot ni Martin Luther sa mga pagtulunan sa faith alone, unsa na ka ang ilang pagtuo karon? Nga dili ba sila musupak sa Biblia? Nabi pagtuo lamang ko. No? Binoon aduna tay mabasa nga dili lamang pagtuo. Ya, gingon ako ni. Pag-iwan niya nga hukman, gasak mo sa Diyos ang hukom. Uy, kung hukman ka, ana nato badawat ang kaluwasan, pinaagis paghukom sa Ginoo. Ha? Hukman ta, inig kahuman, inig kinabuya. Hukman ang tas Ginoo. Mo nag-ingon ni San Pablo sa 2 Korinto kapitulo 5 versikulo 10. Nga hukman kita, pinaagi sa atong mga maayong buhat o sa daotang buhat. Kung maayo kang binuhagan, ato na'y panahon pa nga malangit ta. Kay pinhukman man sa atong binuhatan. Nya gipangutanan ka nako, unsa may hukman sa Ginoo? Pagtuo lamang o pinaagis binuhatan aron maluwas ang tao? Pinaagis binuhatan. Imong giangkon nga pinaagis binuhatan. Kay wa tay mabasa nga pagtuo lamang. No? Abrihan na itong muna ba? Kinahanglan. Ato abrihan na itong muna igsuon. Huwag gani na kong gamita ang Santiago. Kaya nga no, murang allergy na mo kong gamito na ito sa Santiago. No? No? Mga igsuon nga kining pagtulunan nga iyara sa tao nga nagdugang sa Biblia nga pagtuo lamang muang kung tingali ko nga mapili ko ani ug ko'y ka ipabarog sa pagguba ni ini kung aduna siya nabasa nga pagtuo lamang. No? Unya, usok kay para praise the Lord. Ang pagsampit lamang sa ngalan sa Ginoo maluwas pa. Oh, niyo man diya sa buhat 4:12. Walay laing ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas. Ya, ningon dinhi buhat 2:21. Si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Nang karon, mutawag pa malagi tas ngalan sa Ginoo. Dili man lagi pagtuo lamang may makaluwas. Mutawag pa din tas ngalan in Jesus name. Na? Paano nga igsuon nga dako kayong kapakyasan ang atong igsuon bisan sa iyang gigamit nga Episo 2:8-10. Wa jud tay mabasa nga pagtuo lamang. Remaining Salamat mo. time 3 minutes. No? Puro siya uyo kung siya mabasa, pero wa gyud mabasa diha. Kaya ang ila na bang bagruganan nga kung unsa ang mabasa sa Biblia kinahanglan mo ituuan. Unya, lami mo ta kaduli mabasa nga pagtuo lamang kay tuuan. Nga karon ka may mabasa nga pagtuo lamang. Yung sa man
ito pagpabarog na igsuon, pastor, nga gadugang na mayroon tas Biblia, butangan lang yun natong lamang. Mo mga igsuon, nga niini kagabion, dako na kong pagpasalamat sa Dios nga ang kamatuoran mo barog kayo. Nga ang kamatuoran magpabiling hangtod sa kahangturan. Kaya nga naman, adunay mga tendency nga ang kamatuoran dili ay kini mapukan. No? Adunay tendency nga ang pagtulunan nga iya sa tao dili gayud kapabarog sa kamatuoran. Sama ni karon nga nigawas kining sakto nga pagtulunan nga iya gayud sa Dios, dili iya ni Martin Luther nga mao igisudod sa kadaghanan karon nga nahimulang sa lawas ni Kristo nga si Kristo mao ang ulo diha sa simbahan nga mao ang iyang lawas. O mga igsuon, kinahanglan pasakop ta sa tinuod nga simbahan nga mo'y naghatag og saktong pagtulunan. Dili pagtulunan nga iya ra sa tao. Dili pagtulunan nga iya ni Martin Luther ni adtong 16th century. Mo mga igsuon nga miining kagabion, hinaot nga sa mga viewers karon aduna kami makutlo nga mga pagtulunan nga nagsubay kayon niining Biblia nga at nga pulong sa Dios. May gabi og daghang kayong salamat kaninyong tanan ilabi na sa akong kaatbang ni Brother Pastor Crisalbert Tuangan o ni Brother Paul San Pablo Alima. Okay, salamat kayo Brad Caloy, Presidente sa Catholic City Defenders sa Diocese of Tagbilaran sa imong 15 minutos na destructive speech sa tema na inyong gilantugian, resolve the salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to the Scripture alone. So humana ang 15 minutos nga paguba. So mo-proceed na kita sa 15 minutos na pagpangutana sa atong afirmatibo nadto sa negative side. So Pastor Crisalbert Tuangang, andam ka na sa pagpangutana? Andam na. So magsugod ang 15 minutos sa imong pagsugod sa imong unang pangutana. Okay, mayong gabi, no? Doon na may mga tanan sa matugpapagbungkan. Para na ho, pagmong pagbungkan, so, kay pulong man sa Ginoo, parihaman nga itong nabasa des kasulatan, so, dili ginagitang tao. Now, anong pangutana? Yung mga manggigamit yung ganitang nagdugang sa pulong lamang. Pero, di pasabot man tinako nga nung naiidiya nga lamang. Yung na dili makita ang nga lamang. Now, mutando mapunta karon nga doon ay gidugang ang mga pulong ang RCC na din po mga basta sa sulatan. Mutana bro. Magtutak. So, klaro ang iyong pangutana, Pastor? Okay, klaro. Mudawat na po si Bro Caloy na may mga pulong nga matulunan sa Roman Catholic Church na may mga pulong po na wala po mga static sa kasulatan nga ituhan po. So, ang pangutana niya, Brad Caloy, mo uyon ba daw ka nga na ay mga pulong nga gidugang sa Roman Catholic Church sa Biblia nga gituuhan po sa Katoliko. So, Buoyon po, Brad Paul, buoyon po ana sa sunod nga tema. Pabalikan lang siya sa tema. Kaya di man na mahisgutan na ito nga laing pagtulunan. Mani akong tubag. So mitubag ang kaatbang Pastor nga dili sa modawat ana nga topic niini nga debate. So hindi daw na nimo pangutana sa next lain nga proposition. So proceed sa imong topic ug atong topic atong balik ko no nga resolve that salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to the Scripture alone. Dili nakapokus ang atong mga pangutana. So proceed Pastor sa imong pangutana. Okay, so, mo to ako ang pangutana, no, nga diyan man nag-brought up nga mo gina na ay mga pulo na gidugang.
Hibo man kung nga po yung mga pulong yun nga kanang kuha na dili ba po tungod lang bud ba nakuan ko ba no kay moderator's time no, so ato hinumduman nga kining atong panahon karon is cross examination period. So pastor, mao na nang imong kahigayonan nga mangutana ka sa imong proposition na gipabarok. So pangutana pastor, pangutana ang negative side according sa imong gipabarok nga proposition. Imo ning katungod ug imo ning panahon na i-voice out ang tanan nimong pangutana base pod sa topiko. So tangtay mo dagan sa imong pagsugod sa imong kaduhang pangutana. Proceed. katong gigamit ganiha sa kaduhang Pedro 1 no nga idugang versikulo 5 no kaning kamuti nga idugang sa imong pagtuo ang mayong pamutasan ng balo unsa man gyud ang makita ni mo sa kasulatan rason nganong idugang sa may mong nakitaan diha sa libasan ko ang gihatag ko na ba diha ang pulong idugang aron nga maluwas ta or idugang tungod kay naay na rason na nagimot kung nagdaya kanino mahimo kang magasipon ng mapuslanon tungod sa inyong kahibalo may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may naa diha idugang ang maluwas o kining naa sa versikulo 8. Tubag. Salamat sa iyong pagkiking pangutana. Unsa may gidugang diya? Idugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Wa po ko'y mabasa diha nga idugang sa inyong pagtuo lamang. Walay mabasa nga lamang. Kinahanglan imong barugan nga lamang pastor para makapaminaw ang mga tao nga ikaw may tinuod nga nagdala sa kamatuoran. Kanang word nga lamang. Pero dire, ang akong tubag nga tungod ni paningkamot nga ikadugang sa inyong pagtuo. Mao ni pagtubag ya. No, pero dili pagtuo lamang, idugang sa imong pagtuo, walay lamang. Mao ni pagtubag. We proceed sa next. So unsa may nakita nimo nga rason nganong idugang kasi sa bersikulo na imong gibasa. Objection moderator, dili na mao'y among topiko ang rason, o dili ang among topiko mao ang pagtuo lamang. Mao'y ako gayod nga ihatagan og negative side. Kinahanglan iyang ipabarog nga pagtuo lamang. Wa ta maghisgot nga unsay atong gipanan. So mao ni akong objection moderator. Okay, balik ko na ang topic. Resolve that salvation by grace alone, through faith alone, in Christ alone, according to Scripture alone. So, tinumduman nato both debaters na mao na atong topic ha. So dinhi ang atong mga argumento manukad, dinhi manukad ang atong mapangutana, ug dinhi sa manukad ang atong isyu at kita motubag. So again, Pastor Chris Albert, so balik ka sa atong topic. So mao na ipangutana ka Brad Kaloy. So proceed sa imong next question. Akong pangutana Mr. Moderator nasa iyang gihatag kay bersikulo. Naglibog ko nganong dili siya pwede motubag sa akong pangutana. Ay na pa Okay. Muna nga, ang akong pangutana naman sa bersikulo. Ang pangutana nakita ba diha ang pagdugang alang sa kaluwasan aron maluwas ta. Gani mo madiha nga idugang. Nakita mo diha nga ang pagdugang alang sa kaluwasan. Ano ko'y mabasa diha? Mo may iya naman bersikulo. Okay, Brad Kaloy, ang iyang pangutana gibase sa imong birth. So, granted, ato baga Brad Kaloy ang iyang pangutana, ato baga ang pangutana ni Pastor kay naka-anchor man pod to sa bersikulo nga imong gigamit. So, paki-repeat Pastor kay tubagon ni Brad Kaloy ang imong pangutana. Dinhi sa 2 Libro 1:5 man to, no?
Ngayon din tungod dinhi paningkamuti, igadugang sa inyong pagtuo ang mayong pamatasan. Diha ra man siya paman sa 5. Ang pangutana ay naman joy gibutang diha nga idugang. Makita ba diha nga muguba pod sa katong pagtuo lamang ang maluwas? Kay mo man inyong gigamit nga makaguba ko ng katong pagtuo lamang, gusto pa po ninyo pagtulo nga idugang aron maluwas. Okay, Brad Calito, baga. Okay. So salamat no. Ang akong tubag ganina, nganong ikadugang, kaya nga naman, no? Ang maayong pamatasan, no? Kaya mo man isugdanan sa kaluwasan, sugdanan sa paghukom sa Dios aron ang tao anaan niya ang maayo nga pamatasan, pagpailog, mo man isugdanan sa kinasikasing kung unsa gyud ang hinugugma. Kunya sa bersikulo 10, ningon din busa mga igsuon, paningkamuti gayon nga mapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayon kamo mapukan. Mo na nga dili pa mapukan, kay maangko na to ning kaluwasan. Unya mingon dinhi sa Episo kapitulo Pilipos kapitulo tumasawa mga igsoon. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 12. Tabasa na. Pilipos 2 bersikulo 12 ngadto sa 13. Bro, proceed sa next question. Okay, so nga pangutana sa imong gisayt ganiha nga bersikulo sa Roma 10 nga nagiskot ka nga sumala sa kasulatan 10:13 no? Sakto ko i-check ko no mo ba imong gigamit 10:13 ang tanan magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ningon ka nga dili day pagtuo sangpit lang. Sakto ko no? Dili day pagtuo magaluwas magsangpit day pod. Dinhi sa bersikulo 14 atong laot ng basa. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila pagtuo. Kung unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Kung unsaon man nila pagdungog kung wala yung magwali mo. Now, sa verse 13, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pangutana nganong mosangpit man siya? Mo pang dawato nga mosangpit siya mo na si ko. Proceed. Tubag. Mga igsoon, dili man tingali na mo'y angay pangutana kay ako man ang ipabarog kanang pangutana ni mga igsoon nga imong yung i-prove nga pagtuo lamang. Ang imong ipabarog karon ang ako manong negative stand nga dili lang di ay pagtuo lamang kun dili ana di ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Objection sa objection atong interpretation objection. Sa imong objection pastor. Kuan ba murag gusto ni Bro Kaloy nga tanan na ang basahon first nice what na lamang no kana man wag kita niya nga nay lamang gyud no so ang akong pangutana categorical man to na ito ba siya nga mga nisangpit sa Ginoo ni Kristo na sila ba ni sila pagtuko ba ni sila ni Kristo kanang sakpit doon na nila pagtuko muna ang so ang na Brad Calito ako lang tumagon ang nisangpit pa daw na pagtuo sa Ginoo diba ang sakpit pa natuban adunay pagtuo akong tubag pabinaw adunay pagtuo pero walay pagtuo lamang kundi adunay pagtuo ug ubanan sa pagsampit sa ngalan sa Dios. Kay kung atong dungagan ang Biblia nga butangan nato lamang sumala sa imong gipabarog nga adunay pagtuo lamang butang nga dungagan ang Biblia di ko mo sugot ana nga ako may magdugang-dugang og lamang kay ako may dungagag hampak sa Dios aniana. Ikaw may nagdugang sa imong proposition nga pagtuo lamang faith alone. Mo na nga adunay pagtuo ang mga tao pero dili pagtuo lamang kundi ubanan sa pagsampit sa ngalan sa Dios ni Kristo aron kita maluwas. May ko ba? Next question.
Sorry, pauta na, Pastor. Okay, dili man daghan yung pangutana. Ang awang na format nga ginahuna kay murag dili man ngani nga ano kami kasi pagpili ko sa pangutana. Now, So sa plano ni may iweb ang time. sa Roma, pila na may nabili ng time? Napay 4 minutes. Wala ni confirm, no? Pangutana Sige. lang namin. Sige, proceed. Okay. Follow-up ng ganihan. Di ba, ang nisangpit sa ngalan sa Ginoo, kadto mang mga pagtuto. Kana bang pagsangpit sa imuha di ay pa kanang sabot buhat dahil na nga dugang sa pagtuo o so pagsabot dahil nimo ana buhat na nga balik ko noong dugang di lang na ikategorika so sabot nimo ana sangpit sa Ginoo nga mingon tang ako ni sangpit ko sa Ginoo kana bang ang pagsangpit dugang na sa pagtuo tungod na kay ako'y pagtuo. So tubag Berkaloy. Tungod kay adunay pagtuo ang mga katawhan sa Dios umo na sugo sa Dios nga mosampit sa ngalan nga makaluwas kinahanglan ang tao mosampit tungod sa ilang pagtuo pero walay lamang, no? Di lagi nato dungagan ang Biblia kaya ang imong proposition pagtuo lamang imo man ang ginungagag lamang pero ang akong tubag kung aduna kay pagtuo sa Ginoo nga niining iyang ngalan nga mosampit ka sa iyang ngalan maluwas ka pero pagtuo walay lamang ang imuha kay aduna may lamang mao nay nakapaita to kung lungagan nato ang Biblia kay di lagi ko mosugot nga imo kong pasundon nga mosampit ko nga ang akong pagtuo dugagag lamang kay ngano man di lagi ko mosugot kay ngano dili ko gusto nga idungagan ko hampak sa Ginoo kay mao na isugo niya sa Biblia nga ang magdugang ug mukuha niini dungagag hampak. Okay, so tapos na ang tubag no. So humana tayo nga isyo. So proceed to your another question. Remaining 2 questions na lang, Pastor. Usa mo yan nga to. Okay. Mangutana ko kay nakita na ako nga lahian ang tanong sa pagtulunan at pagtulaman. No? Ang ipangutana pero unsa man di ay iyan nasaktan base po sa iyang mga pagtuon sa pagtulunan nga maluwat ng tao, pinagis pagtuo lamang. Unsa man iyang sabot? Ano yung po sana? So muna yung sa pagsabot daw nimo sa pagtuo lamang. Pagtulunan nga maluwat ng pinagis pagtuo lamang. So proceed sa imong tubag, Berkaloy. Pagkanindot anang word nga lamang pinakasayon ra gyud tubagon, no? Kanang word lamang alone wa nay lain pa pagtuo ra gyud ang imong basihan sa kaluwasan, no? Unya mo lagi nga di gyud ko motuo nga pagtuo lamang may basihanan kay ngano daghan basihanan ang Biblia nga makaluwas ang mulahutay maluwas ang magbutuo unya aduna day bunyag maluwas dili pagtuo lamang ang mosampit sa ngalan sa Ginoo maluwas dili pud pagtuo lamang kay kung pagtuo lamang wa nay lain kundi pagtuo ra, no? Na nga ang Biblia dagsampit nagsulat na mabasa nato nga daghan daig sumbanan sa kaluwasan dili pagtuo lamang ug wa pud tay mabasa sa Biblia nga pagtuo lamang pud ang makaluwas daghang basihan ang Biblia mahitungod sa kaluwasan. Last one question, Pastor. Okay. Sa imuhang ini sa ang gibasa sa Efeso 2:8. Imo bang dawaton nga pinagis pagtuo naluwas ta tungkol sa grasya sa Dios. Dili pinigikan sa atong mga buhat
kundi gasa sa Dios. Imo mapuning dawaton nga bahin sa kasulatan kung gibasa karon. Tubag ko? Tubag. Dawaton ako na nga pagtuo pero walay lamang. Ang dili na po dawaton kanang imong proposition nga pagtuo lamang. Kaya mabasa sa Biblia diya sa Episodo 8, walay lamang. No? Kaya kanang lamang pagtulunan lagi na sa nibulag sa simbahan Katoliko nga si Martin Luther. Pagtulunan na nga iya sa tao. Mao na ang Biblia sakto nga nagingon ang Biblia sa Marcos 7 bersikulo 8 ngadto sa 9 o si Jesus ang ubidugang si Jesus sa Panginoon gisalikwa ninyo ang sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang pagtulunan nga iya sa tao. So ang pagtulunan nga iya sa tao ni Martin Luther pagtuo lamang nga which is ang sugo sa Dios walay pagtuo lamang kundi adunay pagtuo unya adunay mga pagtulunan ang Dios nga kinahanglan daghan ang subayanan sa kaluwasan dili pagtuo lamang. Mingon si Jesus o mantigugay kamo musaltikway sa balaod sa Dios aron matubang ang inyong kaugalingong pagtulunan. Pagtulunan ngayon. Salamat. Salamat po. Humana ang 15 minutos ng cross-examination. So, nahumana ang atong pagbayloay sa mga pangutana o tubag. So, sanglit ang atong debate is one round system. So, proceed na ta sa summary period. So, ang summary period, ang unang musulti ang negative, ang affirmative, ang last speaker. So, naamoy tag 5 minuto na pag-sum up sa nahitabo na deliberation sa inyong mga speeches, affirmative at negative, ngayon mo summarize kini sa inyong 5 minutos na ihatag nato sa negative o sa affirmative. So ihatag nato ang 5 minutos na summary period sa negative side at kaloy aboy-aboy. So mga igsoon, salamat kayo sa kaagpang karon nga si Pastor Chris Albert at hanggang sa iyang pagdawat sa nini iyahan ng tema igora po negative stand. Pasaylo ako mga igsoon o sa mga igsoon nato nga mga nagtuo nga ang pagtuo lamang may makaluwas. Pasaylo ako nga wa gyud mabasa sa Biblia nga pagtuo lamang. Busa yain ang pagtulunan nga naggidungagan ang Biblia nga butangan og lamang, no? Gidungagan ba? Mao na mga igsuon nga kini pagtuo nga pagtulunan nga pagtuo lamang dili kina pagtulunan nga iya sa Dios. Pagtulunan kana sa tao nga nahibulag sa simbahan sa Dios nga mao si Martin Luther. Kano sa 16th century maunay iyang pagtulunan nga pagtuo lamang. Pero ang Biblia wala magtudlo nga pagtuo lamang kundi daghang subayanan sa Biblia nga ang kaluwasan dili pagtuo lamang. So mga igsuon kining mga igsuon nato nga mga dili Katoliko gibasihan nila pagtuo lamang versus Biblia lamang. Mga igsuon nga kung aduna tay kalibog sa Biblia kinsa may mo interpret niining Biblia kung naay mga lisod sakto sa Biblia. Mo na mga igsoon, puro lamang. Mo na ang atong kaluwasan mapakyas nining word nga lamang, mo ra nay makaingon lamang tungod sa pagtulunan nga iya sa tao. Nga sige nagsimba ra bagyo sa Ginoo. Mo sabi giingon diya sa Marcos City City. Ha? Klaro kay giingon din sa Marcos City City. Kawang lamang ang inyong pagsimba. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanapo. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ya kinsa may nagtudlo nining pagtulunan nga Bible alone, faith alone, Christ alone. Kundili pagtulunan sa usa ka tawo nga nahibulag sa simbahan ni Kristo. Ya sige kang simbahan ni Kristo, pero ang imong pagtulunan gikan sa pagtulunan nga nahibulag sa simbahan ni Kristo. Kamalandungi sa igsoon. Basi nga pangunahuna puro negative ta sa mga butang, sa mga pagtulunan diha sa simbahan. Tungod kay ang atong giunahuna
puro lamang pagsupak sa mga pagtulunan sa simbahan. Mao nang 2 adunay minutes. pagsupak tungod niini pagtulunan nga sa tao nga digidungagan ang Biblia niini mga alon. Mao ni makapakyas kadako sa kaluwasan. Mao ni makapakyas nato diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Mao na mga igsoon kung aduna mahigayon nga mobalik ta sa subakan sa simbahan. Dili ta mulabaw ang atong pagtuo diha sa pagtulunan nga iya sa tao. Mao mga igsoon kung kanang imong mga pangutana, Pastor Chris Albert, naana diha sa Bible study. Kung ganahan ka, atin ang Bible study para makakaton ka sa pagtulunan diha sa simbahan Katoliko. No. Mao na mga igsoon. Ang Bible study sa simbahan Katoliko every Friday 7 to 10 p.m. in the evening. Mao na nga kung ganahan ka kanang imong mga pangutana, pagkanindot na tubagon. Kay ngano ang simbahan lamang mo'y adunay otoridad sa pagtuman o pagtukan unsang kamatuoran ni ining imong mga pangutana. Pero pasaylo ako nga wala ko na tubaga tungod kay dili na panahon sa pagtubag kay aduna tay tima nga atong subay kanang imong gibarugan nga pagtuo lamang. Ug diini mga igsoon, salamat kayo sa akong igsoon nga si Brad Kiselbert, Pastor Kiselbert, sa iyang pagpadayag kay hinahaot iyang makita kining kamatuoran nga atong gidiscuss karon. Salamat po ni Brad Paul nining kay gayunan sa pagpatiliwala aron mahusay kini nga diskusyon na hitungod sa pagtuo lamang. Salamat po, God bless. So, salamat, Brad Caloy, sa imong pag-summarize sa 5 minutos. O karon mo proceed na po kita sa atong last speaker, ang atong affirmative, Pastor Chris Albert Tuwanggang sa iyang 5 minutes na summary. Ang imong 5 minutes magsugod sa imong pagsugod. Proceed, Pastor. Okay, so to summarize, no, nagyod, siguro dili paigo ang 2 ka oras o usag oras nga isdit tungod sa pagtuo lamang, no, nga kaluwasan, no. Nakikita man to si Martin Luther, no, yaha po to, no, yaha po to ang pagtulunan, pero nganong natay ituhan nga pinakis ko ato ang sabto nang nagpasalamat. Kaya po ang i-differentiate kanya sa pagsugod. Pagtuo ang buhat man. Pero na diha sa argumento ni Pastor Pablo na ang ginuna sa upan ng maluwas pagtuman sa mga kasubuan ng lahod. Mo na ato ang wala may kung yun mo ang kasulatan doon ay duha nga makitaan nimo kining pagtuman sa balaod ug kining pagtuo, no? So bisan ningon ta nga walay nakita na pulong nga lamang. Ito ta kay difference nga dili pinaagi sa pagtuman sa kasubuan o pagbuhat sa mga maayo. Mo na ato ang nakita na pinaagi sa pagtuo lamang, no? Muna ang pagtuo sa lamang, no? Dili kami nga tungod kay patuloy lamang. Dili na kami sangkit lamang kay dili ay patuloy lamang kay napaday pagsangkit, no? So ang pagtuloy lamang magika na diha sa kasulatan atong pagkakanihan na nahimutan mataro sa pagtuo dili sa pagtuman sa mga kasubuan. Kung unsay makita diha sa kasulatan nga kasubuan sa Dios na ginapasuman sa balaod. Kung balaod na sa Dios, anong naipagtulamang, di sabihin na walay pulong makita, tungod kay dili man ta magsalig sa atong buhat na to sa atong libasa niya sa Roma 4:5 nga wala ta magsalig sa atong mga binuhatan. Okay? Diha sa pagtuo, magmatarong ang Dios, isipon ang matarong sa Dios, sinagis ang tuo. No? So ato ang karon nga ang kaluwasan sinagis pagtuo lamang. Pagkas siya lamang sa Dios, siya hindi man kita sa maayo pagtupat. No? Kaya matod sa tabitan o ganihan ang grasya kung ang kaluwasan sinagis niya, hindi na kinigrasya. So nagawas karon nga gusto na pamatugan
gani Bukaloy ato pagkas nato nga may mga pulong nga mga lamang. Pero admitado man na naay mga pagtulunan nga gituan sa Bukaloy nga wala po ang pulong makita, wala ni mention para sa mga puntahan no. Mention ng punta 2 minutes, 3 minutes. isa ng pulong nga Trinity nga gituhan po sa Roman Catholic Church na gituan po nato karihan na nga wala mabasa na no. So kasi kung walay word nga lamang nato mabasa nga wala po nga pag-ulam. So kaya nato ang gikan sa dili ang maayo no. O hinungdan na di matarong sa Diyos. Nakadawat ang pagkamatarong pinaagi sa pagpagko kang Kristo. Ang pulong nga kang Kristo lamang, tulo ang panggibutan karon pagtulo lamang, grasya lamang, o kang Kristo lamang. Tugod kay ang Kristo lamang, kung ingon nga kita, dili na kapila. Ang tanong kasabot ng Kristo lamang, sakto yung ginasabot produce na ang kaluwasan na lamang sa Kristo. Walang sila din pagkasulas na kulatan. Produce, wala nila yung manuluwan sa ngalan na makaluwasan nihatag sa Diyos sa katawan, kundi ngalan ng Kristo. So mga kumasabta na ito ang pagtulunan niya, sinasikat sa pagpupo, gracia, ng Kristo. Kita na ito, ipadayag niya ang pagkamatarong gihatag sa mga nagtuo. Nakabaton tag pagkamatarong dili sa ato ang pagpanintamot, ang cross, kita niya, dili sa ato ang paglahutay, nga nahimutan matarong. Ako, ito, naadiha sa pagtuo, nagdimatarong ka, okay, ang justice mo sa Ginoo, nagdimatarong ka, tungod sa itong pagtuo. Kung naay paglahutay, kung naay maayong makuhat na napuno ang tapos sa itong pagtuo, tungod na kay ang pagtuo, dili man resulta sa wala lang, no? Ang pagtuo, resulta sa kung tinod ka ng tuo, may Kristo, magpagmahal ka. Time. Okay, kung tinod ka ng tuo, na ay mga makulat. Time na, Pastor. So, salamat kayo kang Pastor Chris Albert Wanggang sa Christian Bible Believers sa iyang 5 minutes nga summary. So, ato ang palakpakan no, ang kalampusan. Pasalamatan nato ang Ginoo no, sa successful nga online dialogue nato between sa ato mga pinangga o makigsuunan. So, sa dili pa ang atong closing prayer, dunatay 2 minutes parting words. Unahon na po nato si Pastor. 2 ka minutos nga pagtimbaya, pagpasalamat sa ato mga viewers nga nilakutay sila sa pagtan-aw nato. So 2 ka minuto nga panamilit o panimbaya sa dili pang atong closing prayer. So unahon na po nato si Pastor 2 minutes ra mo. Ug dayon 2 minutes pod ka Brad Kaloy ang last nato nga manimbaya. Ug dayon mo close na dayon ta Brad Kaloy sa atong online dialogue pinaagi sa imong closing prayer. Proceed, Pastor. 2 minutes, imong pasalamat. Okay, no? So, salamat salamat sa Ginoo. Nga po usa ka platform na makapadayag ta sa mga pulong sa Ginoo dinhi, no? Ang akong tuyo dili man pagtubag ng gamiton ang ato ang mga emosyon, dili alang sa mga ibaw ato kay balo ko nga kamong duha mga inila mga store sa ito mo bitaningon ko ni Bukaloy no kuya may nako ko ningon ko nga nanay mo dito mo tibati ni ko ang panagunta nga tanan tanaw tag sikulo sa may muhang na dinhi nakita dinhi sa may tinato butlo dinhi tumurag na ang sito sa pala pero may moderator so murag duwas nga dibati na sa karon pero ang pulong sa Ginoo di mo labay katawa basta pati ko nagapahinaot sa mga kalitan no nga dili man pud ako mo leksyon nila at mga pagdaki nila na kanayon ng susi sa Ginoo ngayo biya sa Ginoo samtang sa kasulatan kan gyud mukat-on no kay ba di man pud magpagawan ng adyo sa pulong sa Ginoo so nakabasa lang ko dito alam ko may mga ilang pag
ano, wala po nagkikitan. Kung ninyo mga viewers nga, matutot sa pulong sa Ginoo, mga Diyos, helpful word, no? Kanang makatabang sa atong isikat kay nakita mo po ko din na napo yung mga viewers natin nga nagasulti yung mga dili maayo nga. So, salamat Pastor no sa imong 2 minutes nga salamat o padimbaya dayon atong i-pray po si Pastor Chris Albert no sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. So kita mga Katoliko maghalad ta o pag-ampo para niya sa iyang pamilya, sa proteksyon niya, sa iyang mga blessing, nanglan sa iyang pagkinabuhi. So, among halad po na among prayer sa imong pastor sa among mapag-ampo mulahot tayo gud ta sa pagkalagad sa Ginoo. So another 2 minutes nga pasalamat o panimbaya vlog kaloy dayon mo dito na tadayon sa atong closing prayer. So salamat Brad Paul, salamat kayo Pastor Chris Albert sa imong panahon nga imong hatag karon. Salamat sa mga viewers nga hangtod karon nagtanaw pa kanato, no? Nagsunod pa kanato ini atong programa karon nga kini usa ka diskusyon. So kini atong diskusyon mga igsuon kay doon na lamang kitay panagpangi mahitungod dinhi atong pagtuo diyan sa Ginoo. Mo nang atong giklaro with due respect sa atong kaatbang, atong giklaro kung sa tinuod nga pagtulunan sa Dios, no? Ug kini pagtulunan ato kining mahimasimas o maluhatayon kita niini aron sa pagtan-aw nato kining pagtulunan na iya sa Dios, no? Hinaot po sa mga viewers na nagtan-aw karon na ato kung mapamalandugan usab gyud ang kamatuoran. Mani atong makita nga aduna po tayo makatunan may tungod sa pulong sa Ginoo kay adunay panagbangi mga igsuon tungod kay dili kita pareha og pagtulunan o prinsipyo sa atong pagtuo sa Ginoo. Nga naman daghan magkaroon nga nagtawag sa pulong sa ngalan sa Ginoo apan wala day nila ang kamatuoran. Igamit lang ang pulong sa Ginoo aron pagpadayan nga aduna kay mga anti-Kristo sumala ni sa di ko man ako sumala ni sa Juan. Siya may nagsulat niya mga sa ikaduhang Juan. Mao nga sa last nga pagdapit o pasalamat o mahatagan na itong ehemplo ang pasalamat ko ni Pastor Kesselberg nga ato ni siyang iampo. Salamat mo di Brad Paul nga hinaot nga dili ta close-minded, kinahanglan magpadayon ta sa pag-ampo, paghatag ni saktong pagtulunan diya sa katawan sa Dios kay basi kita may makaingon nga daghang maimpirno tungod sa atong pagtulunan. Mo na nga atong tan-awon nga ang ato din pagtulunan nagsubay gyud pagtulunan ni Kristo. Basi kita may hinungdan nga daghang maimpirno tungod sa atong pagtulunan. Tungod sa pagpangagpas mo na giwan diya sa Sirach 3:4 daghan ang pagpangagpas so Ginoo daghan sa nangalaglang tungod sa pagpangagpas pagtulunan. Nato din sa sponsor magkaloy sa sige. Sa sa mahal sa anak sa Espiritu Santo, Lord God, kami nagpasalamat ining online diskusyon. Salamat sa magiya sa Espiritu Santo. Salamat usab sa simbahan nga imong gihatag kanamo nga kami mosunod sa mga pagtulunan nga ang mga pagtulunan nga gibilin sa imong simbahan maugayod ang mulahutay hangtod sa katapusan sa kalubutan. Kay imo manggisaa diya sa Mateo 20:19 at 20 mahangtod sa katapusan sa kalubutan imo gayud nga pagaubanan ng simbahan. Busa o Dios, nini kagabion ang amo karong mga viewers hinaot nga ilang makaplagan unsa gayud ang kamatuoran nga gihatag nga pagtulunan nga imo gibilin sa simbahan. Lord, kang wala kami mahimo kung wala ikaw. Ikaw lang yun ang among gisaligan. Ikaw lang yun ang among manluluwas. Ikaw lang yun ang hari sa tanang hari, Diyos sa mga Diyos. Lord, among pagayoon karon nga ang among mga kaigsuunan, nga adunay mga balatian sa ilang panglawas. Lord, ikapas sila, mundikan sa ulo nga tusla palapa, kabukuran kaunugan, ibalik ang ilang nindot o maayo nga panglawas. Kung adunay manggabi na dunot nga mapart sa ilang panglawas, Lord, iuli ang piskay aron sa madangat nila nga aduna gayoy gugma ganha kanimo kay nagtinguha ug nangandoy sila nga mamaayo pinaagi sa imong ngalan.
na si Kristo. Lord, ayaw ikawang nga adunay mga tao nga nagsampit kanimo parte sa ilang kaayuhan. Lord, iampo sa damo ang among mga kaigsuunan karon nga mga magtiayon nga adunay kakulian panagbingkil sa ilang pagbuyo. Lord, iuli ang ilang maayong gugma. Iuli ang ilang panaginigugmaay tungod sa imong sama nga wala kayo'y mawala nga na kanila. Ibalik, Lord, ang ilang maayong relasyon between sa anak ngadto sa ginikanan, between sa bana o asawa. Lord, ipadangat mo ba nga imong gihatag ngari ka namo. Lord, tabangi usab ang among mga kaigsuunan nga nangipat pas kamatuoran. Nga hinaot, imo silang mahatagan, malamdagan, ipakunsad ang balahang espiritu na kini maong gayud ang magpagtulunan nga imo gibilin sa simbahan. Salamat usab, Lord, sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Sa matag adlaw nga among gikaon, sa matag adlaw sa among panginahanglan, salamat nining tanan o Dios. Lord, giyahi ang among mga kaigsuunan nga nanarbaho karon sa ubang nasod nga wala karon sa ilang pamilya. Hatagi sila kalikod o Dios. Hatagi sila sa paglaom kay ikaw man ang tuburan sa gugma o paglaom. Kung ining tanan o Dios, dili ko mahimo kung wala ang imong bugtong anak nga mao ang among Ginoong Hesukristo. Uban sa panabang sa mga santos, mga angeles, ilabi na sa pangaman sa mahal na Birhen Maria. Amen. So ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko na Dios. Okay, dusagan salamat no sa malampuson o mabungahon matulon-anon nga dialogo dinhi sa online. Kaya inyong ubos ang suon, Father Paul San Pablo Alima, mag-ingon ka ninyo, mayong gabi, daghang salamat o dalaygon ang Diyos dinhi kagabi. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.